Mauna mo nilotay nga imong gida. Huwag mo lagi na sa ka hilot ana yang naong. Hiwi mo lagi na. Banggiitan kayo ng mga hilutay, mga ikay ni. Ay, kayo ni, Mao ba? Mura man gani nagmamarangay gani. Di mo na mahilotay, mura mamarangay. Brosyo! Oh, unsa man? Asa si Tinoy? Asa naman pod mo? Manong, lagi may basket lagi kay nay nanong dito. Basketballan. Mao lagi na inyong halagi. Sige punong-punong ang basket na dito sa Tinoy napian. Napiyang day? Naamtiil, bali mga guro to. Grabe man ako ganang wala ratoy, maulian. Napitiyan pianga eh. Asa mo ron siya? Basket. Na dito sa luyo. Kuhan sa man, wakay kibawag na imong hilotay. Oh, na ako nailan. May pagmuadto ka dito manghilotay kay kamorbi ang ubana to. May pa ako tong kuan. Oh, kuha dito hilot, manghilot. Brosyo! Nang akong kuan. Manghilotay. Nera. Mauna mo nilotay nga imong gida. Huwag mo lagi na sa ka hilot ana yang naong. Hiwi mo lagi na. Banggiitan kayo ng mga hilutay, mga ikay ni. Ay, kayo ni, Mao ba? Mura man gani nagmamarangay gani. Di mo na mahilotay, mura mamarangay. Tarong na, boss. Inanay ko na akong naong, boss. Kaya, ikraan ba kong mangilutay, boss? Mao ba? Basin ba yung tinakibaw imong manghilotay ha? Kabaw ni, uy. Nga, asa man si kuan, Tinoy. Tiroy. Dali dire kay nay manghilot gidani ko ano ni Damuslo. Bahala mo, hindi na tinuod. Dali kay day manghilot dire. Asa nga piyang na? Pagkita ko dyan narari. Lingkod! Yung kaya? O, lagi. Kay, unaw tayo dire kay mo. Kulik na dire. Ang kulik. Oh. Inaya lang ya. Ya. Agay. Ano ka na manghilot nga para man. Connection na, boss. Connection na. Agay. Unaw, boss. Kay, kulik. Hilot. Ay, sige, blaka, boss. Kay, muli rin siya, boss. Agay. Ya. Wala, boss. Wala. Uli na, boss. Na. Wala, boss. Uli na. Na, ayun na. Na. Agay. Anong napingit man lagi na lagi? Barong lagi na, barong gali. Barong. Oh. Di mo lagi nakabarog lagi. Barong na eh. May pamanto ganin ka nakabarog pa rin sa kanina. Barong balik. Lagi kabarog. Agay. Din lagi kabarog. Sama na itong imong manghilotay. Ika banggiitan to nga manghilotay. Banggiitan mo lagi na nga maniwasay.